Walay usa nato dinhi nga mobalibad kung himuon yung dato. Asa may inyong pilion, madato o mapobre? Kung tagaan gyud mo higayon ba, duha ka buok boxes ang ipapili nimo. Ang usa ka box nagdaog $20 billion. Nya ang usa ka box 20 pesos. Ihatag na nimo outright, asa imong pilion? Ang pari mo imong hatagan, tang lipaya ka ha. Wa na daghang pangutana Nga naman, pilion jud to na kung $20 billion kay ipalit na kog slots. Oh. Kung ako ba? Ana. Pero kamo, ang sa may inyo, pilion ninyong 20 billion, siguro man na para unsa man. Para sa akong kaugmaon, para sa kaugmaon sa akong mga anak, para sa kaugmaon sa akong mga apo, para sa kaugmaon sa akong mga kaliwat, ug mauna ang imong kaugalingon. Kanang imong apo, kanang imong anak, kanang imong mga minahal sa kinabuhi, part nas imong kaugalingon. Nya kung maghago kag tigom para ana sa imong kaugalingon, matod pa sa unang pagbasa, wa gyoy kapuslanan ang tanan. Una, ayaw gyud pagtigom para sa kaugalingon nimo. Kamong mga bana, ayaw mo pagtigom para lang sa inyong kaugalingon o para lang sa inyong asawa o mga anak. Iapil yung tigom ang para sa silingan. Ang tanan yun, ang tanan. Iapil yun ang tanan. Muna ang teknik aron tinuod gyud ta nga mahimong dato. Matud pa ni Kristo, mauni dangatan sa mga tao nga magsigig tigom og mga bahandi para sa ilang kaugalingon lamang, apan dili dato sa mata sa Dios. Kinsa man ang dato sa mata sa Dios? Ang mga tao nga mibaligya sa tanan niyang katigayunan o gihatag ang halin ngadtos mga kabos. Di ba mo na yang gitudlo? Ibaligya ang tanan. Mo ni kaning tao din higa naidako kayong abot niya siyang yuta. Ang iya din gihunahuna, unsa may akong buhaton? Siya, mao ni akong buhaton. Kining gamay na kong budiga, ako ning gubon, himuan ko nig dako. Aron ang tanan akong abot, anha na ko isulod. Aron mahayahay ko. Wa gyud siya magingon ba nga, ni anaman ko'y budiga, puno manggani ni. Kanang tanan nga akong abot karon para na sa akong isig katao. Nindota ka, no? Sige, lingi ako no na imong tupad. Ing na pangutan-a siya, ing na apil ko sa imong paningkamot. Apil ko sa imong paningkamot. Sige, ing na ko no. Pangutan-a ba? Kay usahay ra ba maningkamot ato ra gyud ana ing na. Giapil ko nimo sa imong paningkamot. Ana Unya ang pinakanindot kanang iapil nato ang simbahan. Ang simbahan ba apil sa atong paningkamot. Ngano man kay ang simbahan mauman ang tuburan sa kinabuhi. Matud pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang tinuod nga kinabuhi wala diha sa mga bahandi nga imong gihuptan. Hain man ang tinuod nga kinabuhi niya sa simbahan. Tanawa ng mga tao nga kanunay yung maghuna-huna para sa simbahan. Kana bang maghuna-huna dili sa simbahan nga kanilang simbahan na, kana bang katawhan sa Dios ba? Ang katawhan sa Dios labi na gyud sa mga kabos. Sama gud nilang St. Francis of Assisi, St. Vincent Ferrer, nilang San Roque, nilang Mother Teresa of Calcutta, St. Ignatius of Loyola, San Agustin, St. Jan Bosco, St. Vincent de Paul, San Isidro Labrador. Kini mga San Roque, kana sila. Kanang mga tawhan na pipila lang na sa akong gihisgutan. Nayuban dili mga Katoliko, nayuban dili mga Kristiyanos. Daghan.
nga dili mga Kristiyanos, dili mga Katoliko, pero gahuna-huna sa kaayuhan sa kalibutan, kaayuhan sa ilang isig katao, labi na gyud mga kabos. Ug mao na ang misyon sa simbahan. Ang misyon sa matag binunyagan nga magsigit ag hunahuna sa tanang katawhan. Muna karon nga atong gideclare nga Field Mission Sunday. Atong hunahunaon nga tudluan nato ang mga tao unsaon paghunahuna nga kitang tibuok katawhan usa ra ta ka pamilyas Ginoo, dili unta ta mag-iyahay. Mao ni kani atong slat-slat dinhi. Kanang mga slats nato nga atong sigig pamaligya, gatudlo na nato nga maghunahuna ka nga moambit ug mopaambit ko ngadto sa tibuok katawhan pinaagi sa simbahan. Ana na siya. Mong pasalamat ano nga naatay mga igsuon, daghan sang mga igsuon nga naghuna-huna niini. Sa ato dinhing experience, sige na tog pamaligyag slots, murag naa na sa mga 50,000 katao ang nakaapil sa atong siging pamaligya og slot. Gabalik-balik na lang ang uban gani nangaadik na. Nangaadik og pamalit og slot. Oh, yeah. Lingi ay mong tupad ikaduhang higayon. Ingna ganahan ka anang slot ni Father. Ganahan ka mo palit ana. Sige na. Ang uban ay kusmod lang now. Ilahan man na kanang gakusmod, wag na kapalit. Ang kanang nakapalit, inigingan mo, nana sa islat. Ay, salamat, nana sa islat. Mana. Pero ang uban, nga kanang wak kapalit, igingan, nana sa islat. Nana sa islat, kapo ng islat. Nana sila. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, ayaw mo pagtigom og bahandi dinis yuta, pagtigom og bahandi dito sa langit. Kay kining bahandi sa yuta, mudahan ni nato sa pagpakasala, sama sa kaulag, kanang pagsigi og dinumtanay, pagkasukanay, unsa patong sa pagpamakak, kalaway, maunay ihatag sa bahandi aning kalibutana. Kung anhira gid nato dinhi ba? Pero maghuna-huna tag mga butang dito sa langit, matud pang San Pablo, patyan ninyo ang mga tawhanong mga sala or kailibgon. Ang kailibgon ba nga tagbawon gyud ang atong kaugalingon dinhi. At tanawan ang kasigig tigom og kwarta, makapangabit na sila, makasugal na sila, makapatay na sila, mga bakakon kay na sila, dali kay na silang magdumot, di ba? Kusmuro na silang mga naong, dali kay na silang saputon, dali kay na silang mangluod, mga isipan kay na sila, bisag ilang kaugalingong igsuon, ikiha nila, hasta kay kaugalingong nilang ginikanan, pautangon pa na nila. Hasta ilang kaugalingong bana, ila pag yung pautangon. Mag-inutangay na sila, angtod mga bungkag na lang ng ilang relasyon. Tinoo, dili. Pangutan na imong tupad. Yung nawap mo magkinihaay. Sige. Sus, naidaghan din yung nanimba. So, naay mga kaso. O guwa may kaso dito sa barangay, tuas korte. O guwa mas korte, ang kaso na sa ilang relasyon. Magsigig dinumtanay. Tungod lang anang mga kwarta, bahandi, yuta, mga utlanan, mga tanom. Sigig yung lalis ana. Maguba ang atong kinabuhi. Way kalipay ang kinabuhi. Tanawara ko ng Russia o ang Ukraine, kanindot unta sa ilang nakabot ng kalampusan o kalambuan sa kinabuhi. Karon ilan na sang gipang patay, ilang gipang dugmok ang ilang gikuan. Tungod na sa kwarta, tungod na sa atong paggamit sa kwarta para sa kaugalingon. Yung kadi manggod ang gilabanan ana ni President Putin ang iyamang nasod, mao man na part man na siyang kaugalingon. Di ba? Bisan ang tibok nasod pa imong labanan, pero ikay ni angkon, og naaga ni mo sod, patyo nimo, imo manang part sa self. Gitawag na siya extensions of yourself. Everything worldly which you love is an extension of yourself. And if you do not let go of that, you will go to hell. Muna ingos Kristo, kung gusto nimong maangkon ang langit, biyaig yun ang tanan, apil ng imong kaugalingon, o ihatag dayon nako nimo ang langit. Salamat sa namalit.
kay nakaangkon ag langit. Di ba? Palit din sila nga to. Makapalit. Mahimo na tang kauban dinhi. Nya kay kauban man ta sa proyekto sa simbahan dinhi sa yuta, di man ni inyong kaugalingon, di sad ni ako sa simbahan man ni. Di sa ato pa ang atong bahandi, atong gidapat dili paras kaugalingon, paras katilingban. Inigabot na tos langit, moingon din ang Ginoo, part man sad ka kay ang kanang simbahan mao man ay part diri sa heaven, part naman ka sa heaven, enter into your kingdom. Nindota, no? Sa igabot ito, nakapalit kag slot. Siya, gyud ko kapalit nyo rin. Nga naman, siya nga, daghan man ko gitukod nga balay, nagtukod pa kog apartment, akong gipaabangan kay para lang sa taon sa future sa akong mga anak. Siya, juga kapalit, bisag ko sa kaslat. Siya, nalimot gyud ko nyor. Sige, dito lang ka sa impyerno. Kay, ang bahandi ni mo to amas kalibutan, wa man diri, nya di naman sa kakabalik sa kalibutan kay wa na patay naman ka, wa tay kabutangan nimo. Kay matod pa sa ni Kristo, asa gani ang imong bahandi, tuwa didto ang imong kasing-kasing. Nya ningon dahil siya, dili ta mo hukman sa inyong panagway, hukman ta mo sa inyong kasing-kasing. O nya, ang imong kasing-kasing ni amas kalibutan, wa man dito sa langit. Nya kay di naman kakabalik sa kalibutan, adto na lang ka sa impyerno. Tuwa dito ang mga kalibutanon. Hain man ang mga langit nun nga kasing-kasing, kadtong tuay bahandi sa langit. Muna ingo San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ansa tayong ingon, ayaw na mo paghuna-huna sa mga butang kalibutanon, paghuna-huna mo mga butang nga langit nun. Nya gifinisingan dayon sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, kon karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kasing-kasing yun mo gihisgutan kay hukman ta sumala sa atong kasing-kasing. Kinsa may imong gihigugma? Ang imo bang kaugalingon o ang simbahan, ang katawhan sa Dios? Moingon gani ka, ang katawhan sa Dios. Ato ay langit gapaabot nimo. Ako na katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon higugmaon ti ka. Sige na. Sige na. Sige na, ing na imong tupad. Sige, manindog na ta.